Talakitok. Ayan guys, oh, daming talakitok guys, oh. Ayan guys, oh, daming talakitok sa ilalim, oh. Ah. Ayan guys, oh, talakitok, laki. Lunok. Oh. Lunok ang ating pamain guys. Lunok ang pamain. Ayaw matanggal. Balok-baloktot guys. Sira, oh.
timba atake ni. Kingwame? Tatimba. Ha? Guys. Sana kabay na. Sana kabay na. Ano? Lutang na. Ano guys, oh. Tuna. Skipjack tuna guys. Ayan, oh. Guys, skipjack tuna. Ayan, oh. Laki guys, oh. Sa 2 kilo. Ay, nagdugo na. Baka niya nanakit. Wala kang kakawalan mo.
Hmm, Sir, talakitok yun. ha? Talakitok. Ayan guys, oh, daming talakitok guys, oh. Ayan guys, oh, daming talakitok sa ilalim, oh. Ah. Ayan guys, oh, talakitok, laki. Lunok. Oh. Lunok ang ating pamain guys. Lunok ang pamain. Ayaw matanggal. Balok-baloktot guys. Sira oh.
Ay, ito timba atake ni. Kingwame? Ito timba. Ah, hindi na nasip. Ha? Punta din ka nalala. Yan ang nalala sa inyo, no? Sabi na kasi kayo na kapit eh. Yan lala. Sabi na kasi kayo na kapit. Ay, talaga ito. Kaya lustok. Yan nga guys. Sana kapay na. Sana kapay na. Ano? Lutang na. Ano guys, oh. Tuna. Skipjack tuna guys. Ayan, oh. Ito guys, skipjack tuna. Ayan, oh. Laki guys, oh. Sa 2 kilo. Ay, nagdugo na. Baka niya lalakit. Talagang baka walang tiko.
yun. Talakitok. Ayan guys, oh, daming talakitok guys, oh. Ayan guys, oh, daming talakitok sa ilalim, oh. Ah. Ayan guys, oh, talakitok, laki. Lunok. Oh. Lunok ang ating pamain guys. Lunok ang pamain. Ayaw matanggal. Balok-baloktot guys. Sira, oh.
Ito timba ta akin eh. Kingwame? Ito timba. Hindi na ng jeep. Ha? Punta din ka kilala. May kilala sa inyo, no? Sabi na kasi kayo na kapit eh. May kilala? Sabi na kasi kayo na kapit. Yan nga guys. Sana kabalik na. Sana kabalik. Ano? Lutang na. Ano guys oh. Tuna. Skipjack tuna guys. Ayan oh. So guys, skipjack tuna. Ayan oh. Laki guys oh. Sa 2 kilo. Ay, nagdugo na. Baka niya na nakit. Ang latang kakawalan dito.
oh. Talakitok. Ayan guys, oh, daming talakitok guys, oh. Ayan guys, oh, daming talakitok sa ilalim, oh. Ah. Ayan guys, oh, talakitok, laki. Lunok. Oh. Lunok ang ating pamain guys. Lunok ang pamain. Ayaw matanggal. Kabalaw-baluktot guys. Sira oh.
Nah, ito timba ata kayo ni. Kingwame? Ito timba. Hindi na yan ang jeep. Ha? Punta din ka talalo. May kilala sa inyo, no? Sabi na kasi kayo niya kapit eh. Yan lala. Sabi na kasi kayo niya kapit eh. Ay, talaga ito kaya lustok. Yan nga guys. Sana kapay na. Sana kapay na. Ano? Lutang na. Ano guys, oh. Tuna. Skipjack tuna guys. Ayan, oh.
So guys, skip jack to na. Ayan o. Laki guys o. Sa 2 kilo. Ay, nagdugo na. Huwag kanyang lalakit. Kahit ang kakawalan mo. Talakitok yun. Talakitok. Ayan guys oh, daming talakitok guys oh. Ayan guys oh, daming talakitok sa ilalim oh. Ah. Ayan guys oh, talakitok, laki. Lunok. Oh. Lunok ang ating pamain guys. Lunok ang pamain. Ayaw matanggal. Kabalong buloktot guys. Sira oh.
bata kini. Kingwame. Tatimba. Hindi na ng jeep. Ha? Punta din ka talalo. Yan ang nilala sa inyo, no? Sabi na kasi kayo nakabit eh. Yung lala. Sabi na kasi kayo nakabit. Ay, nakita lang ito. Kaya lulutok. Yan nga guys. Sana kabay na. Sana kabay na. Ano? Lutang na. Ano guys, oh. Tuna. Skipjack tuna guys. Ayan, oh. Ito guys, skipjack tuna. Ayan, oh. Laki guys, oh. Sa 2 kilo. Ay, nagdugo na. Huwag kanyang gagawin. Agad ang kakawalan dito.
talakitok. Ayan guys, oh, daming talakitok guys, oh. Ayan guys, oh, daming talakitok sa ilalim, oh. Ah. Ayan guys, oh, talakitok, laki. Lunok. Oh. Lunok ang ating pamayan guys. Lunok ang pamain. Ayaw matanggal. Balok-baloktot guys. Sira, oh. Nakaraya na.
Ah, ito timba ata akin eh. Kingwame? Ito timba. Hindi na yan ang shit. Ha? Punta din ka talalo. May nilala sa inyo, no? Sabi na kasi kayo na kabit eh. Yung lala. Sabi na kasi kayo na kabit. May nari talaga ito kaya lulustok. Yan nga guys. Sana kapay na. Sana kapay na. Ano? Lutang na. Ano guys oh. Tuna. Skipjack tuna guys. Ayan oh. Ito guys, skipjack tuna. Ayan oh. Laki guys oh. Sa 2 kilo. Ay, nagdugo na. Bakit niya lalakit? Nag-like ang kakawalan mo.
Ayan guys, oh, daming talakitok guys, oh. Ayan guys, oh, daming talakitok sa ilalim, oh. Ah. Ayan guys, oh, talakitok, laki. Lunok. Oh. Lunok ang ating pamain guys. Lunok ang pamain. Ngayon matanggal. Balong-baluktot guys. Sira, oh. Nakaraya na.
No, ito timba ta kini. Kingwame? Ito timba. Bali niya yan ang ship. Ha? Punta din kay Talalo. Yan kay Talalo sa isang no? Sabi lang kasi kayo niya kabit eh. Yan Lala. Sabi lang kasi kayo niya kabit. Ay, talaga ito kaya lulutok. Yan nga guys. Sana kapay na. Sana kapay na. Ano? Lutang na. Ano guys, oh. Tuna. Skipjack tuna guys. Ayan, oh. Ito guys, skipjack tuna. Ayan, oh. Laki guys, oh. Sa 2 kilo. Ay, nagdugo na. Baka niya nanakit. Ang gatang makawalan dito.
Ayan guys, oh, daming talakitok guys, oh. Ayan guys, oh, daming talakitok sa ilalim, oh. Ah. Ayan guys, oh, talakitok, laki. Lunok. Oh. Lunok ang ating pamain guys. Lunok ang pamain. Ayaw matanggal. Kabalang baluktot guys. Sira, oh. Nakaraya na.
Ito timba atake ni. Kingwame? Ito timba. Hindi na natin. Ha? Punta si Ken Nalalo. Ken Nalalo sa Ken, no? Sabi na kasi Ken nakabit eh. Ken Nalalo. Sabi na kasi Ken nakabit. May nari talaga ito kaya lustok. Yan nga guys. Sana kamay na. Sabi ni. Ano? Lutang na. Ano guys oh. Tuna. Skipjack tuna guys. Ayan oh. Ito guys, skipjack tuna. Ayan oh. Laki guys oh. Sa 2 kilo. Ay, nagdugo na. Baka niya gagawin. Alay kang baka walang dito.
Talakitok. Ayan guys, oh, daming talakitok guys, oh. Ayan guys, oh, daming talakitok sa ilalim, oh. Ah. Ayan guys, oh, talakitok, laki. Lunok. Oh. Lunok ang ating pamain guys. Lunok ang pamain. Ayaw matanggal. Balok-baloktot guys. Sira, oh. Nakaraya na.
ito timba ata akin eh. Kingwame? Ito timba. Hindi niya yan ang bilit. Ha? Punta niyo kay Talala. Yan yung lalapit mo siya, no? Sabi na kasi kayo niya kapit eh. Yan lala. Sabi na kasi kayo niya kapit. Ay, nakikita lang ito. Kaya lustok. Yan nga guys. Sana kapay na. Sana kapay na. Ano? Lutang na. Ano guys oh. Tuna. Skipjack tuna guys. Ayan oh. Ito guys, skipjack tuna. Ayan oh. Laki guys oh. Sa 2 kilo. Ay, nagdugo na. Okay niya sana. Eat. Ang latang bakaw ng tiko.
Ha? Talakitok. Ayan guys, oh, daming talakitok guys, oh. Ayan guys, oh, daming talakitok sa ilalim, oh. Ah. Ayan guys, oh, talakitok, laki. Lunok. Oh. Lunok ang ating pamayan guys. Lunok ang pamain. Ngayon matanggal. Balong baluktot guys. Sira oh.